Talong-talong nga ginalikayan sa kadaghanan tungod sa pagtuo nga kini makahilo. Karong adlaw mga bade, ako ang ipakita sa inyo nga kini dili gyud ni siya makadaot sa tao. Mao ni ang ginatawag nga Solanum incagnum o kilala sa tawag na talong-talongan. Kung taga bukid ka, sigurado nga nakakita na gyud ka ani kay daghan kaayo ni diri sa bukid. Nagbuhat ko ani nga video mga bade aron nga masayod ang uban nga kini dili gyud ni siya makahilo ug dili ni siya makadaot sa mga tao. Ang tinuod mga bade kay tambal gyud ni siya. Daghan kaayo og benepisyo ang atoang makuha sa talong-talongan. Kung dili gyud mo motuo sa akoa, inyohang i-research sa Google aron nga makabalo mo kung unsa gyud ang mga benepisyo nga inyohang makuha. Base sa ako ang pag-research kaning iyahang dahon nga laya, tambal ni siya sa hika. Imuha lang na siyang dauban pagkahuman kay imuhang ipaaso sa katong tao nga naay hika. Og kana gani magsakit ang imuhang ngipon mga badi, kaning talong-talongan tambal gihapon ni siya. Magkuha lang ka og katong iyahang ugat og katong iyahang dahon. Pagkahuman kay imuhang pabukalan. Katong tubig nga imuhang gilagaan, imuha lang tong pabugnawon. Pagkahuman imuhang imumog kung nagsakit ang imuhang ngipon. Daghan pa kayo nig sakit nga matambalan. Sama sa high blood, diabetes o kidney disease. Ang kanindot pagyud ani mga badi kay ang iyahang bunga pwede nga makaon. O di ba? Perting pagkaninduta, sudan na tambal pa. Na pod tay magamit nga pang survival diri sa bukid kung wala na gyud tay makaon. Siyempre dili gyud na kumpleto mga badi kung dili nato ni matilawan. Atuwa ni siyang lutuon. Nagisa ra ta og bombay o gahos pagkahuman kay atuang gibutang ang bunga sa talong-talong. Atuwa lang ni siyang gisahon sa mga lamas aron nga humot-humot pod ang atuang pagkaluto. Tanawa ra gud ang iyang porma mga badiyo, mura green peas. Atuwa lang na siyang butangan og 3 ka buok nga itlog. Kung unsa ang procedure sa pagluto sa original nga talong, mao lang gihapon ang pagluto aning talong-talongan. Ug syempre atuwa gyud na siyang butangan og pampalasa og kanang asin. Pagkahuman kay atuwa lang na siyang ukay-ukayon aron nga ma-mix ang mga ingredients. Ingon ana lang kasimple ang atuang panirada sa talong-talong mga badi. Pag ingon ana na gani ang iyang porma, buot pasabot luto na siya. Kay naluto naman, atuwa na ni siyang kuhaon. Tanawa ra gud ang iyang porma mga badiyo, mura green peas nga naay itlog. Excited kaayo ko kung unsa ba gyud ang iyahang lasa kung maluto na. Sa tinuod lang, first time gyud nako nga mukaon ani. Kay naluto naman, atuwa na ning tilawan mga badi. Ayos. So atuwa ng tilawan mga badiyo. Nga tuwang talong-talong. Lami kayo pagkaluto. Ito ang gibutangan ng itlog.